In the mighty name of Adonai Yeshua HaMoshiach, sa tanang mga Messianic, sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao, mayong hapon kaning tanan, mayong hapon sab sa tanan natong mga kaigalaan din sa Facebook o sa akong mga kaparintihan diya sa Mindanao. Maayong hapon ug maayong pagpaminaw sa pulong sa Adonai ning taknaas kagabi. Kahapon no diay. Adlaw Huwebes karon mga igsoon nga gitawag nila og kanang Huwebes Santo. Ipalihog og tono sa matsagang nga lami sa plato. Gitawag nila Huwebes Santo sa Katoliko mga igsoon. O para sa ato special nga semana mga igsoon, no? O karon ang ikaupat nga adlaw kung wa ko masayop, ikaupat nga adlaw sa pagsaulog sa unleavened bread or matza mga igsoon. So mauni ang atong matza mga kaigsunan, mauni ang atong matza. Nagsaulog ta sa matza sulod sa usa ka semana mga igsoon, sumala sa gisugo sa Biblia diha sa Leviticus 23 sa ulogo ninyo o gikan sa Exodus kapitulo 12 mga igsoon nga sa ulogo ninyo ang pista sa pan nga walay patubo bisan asa kamo magpuyo mo nang bisag ni atas Pilipinas. Sa ulogo na to ang unleavened bread, pista nga walay patubo, ani siya kanipis mga igsoon o kundit kini siya kaunon. So ka upat nga adlaw karon sa unleavened bread, ang uban ikalima na nila o doon na po'y uban nga ikatulo pa nila o doon na po'y uban nagsuon. So mga secret neighbor, di man pareho ang ilang mga pagkwenta, di man ta pareho mga pagkwenta sa bulan sa mga muidim sa Adonai. Muna nga Adonai mga panagligas ilabnas mga secret neighbor magsuon gauna-una o at least nagpractice mo sa pagsaulog sa pista sa pan nga way patubo. Bahalag dili man sakto ang mga pizza ninyo ug ang mga adlaw kay ako bitaw sa una gikan man ko sa secret neighbor magsotong Yaswa sa una nga Yaswa nga kublan, Yaswa nga dili pang dutlan magison sa pusil. Gikan man ko ana tong Yaswa nga mga tag-as ug buhok sa Mindanao. Ang amo pong pagsaulog sa Passover magsugod sa pizza 29 sa Marso nya, fix gina siya Marso 29. Walay pakialam sa Jewish calendar, walay pakialam sila sa Jewish calendar, wa sila pakialam sa mga Jewish nga mga kapista unsang adlaw. Ang ila fix na sa ila sa Marso 29 nga mga igsoon. Kay ila nang gimanumano lag kwenta nga wala magbase sa bulan. Okay, kana lang na alas listahan sa mga pulong ang gikuha nga basihan ba sa listahan sa mga pulong diya sa Catholic Bible na may listahan sa mga pulong. Unya to dito gikutlo ang pista sa pan nga way patubo. Unya to asa dito gihisgutan ang bahin sa bulan sa Abib. Nga matod pa dito mga tunga-tunga sa Marso magsugod og matapos mga tunga-tunga sa Abril. So kanang pulong mga tunga-tunga ilang gifix mo sa tunga-tunga, imbis mga tunga-tunga ila pong gifix sa tunga-tunga ang pagsugod nila kwentada sa Abib. Mo nang Marso 16 magsugod na sila kwenta sa unang adlaw sa bulan sa Abib. Wa man nila sabta ng pulong mga tunga-tunga sa bulan sa Marso magsugod ang bulan sa Abib. Wa man nila gamitan ng mga gifix man nila tunga-tunga sa Marso magsugod ang bulan sa Abib. Muna nga nagsugod sila sa pizza 16, muna ang ika-15 nga adlaw, ika-14 adlaw nila is 29. Fix na nadya Marso 29. Samtang ang mga Hudyo naglungtad hangtod karon og naa sila gihuptan nga Jewish calendar. So kanang kalendaryo sa Hudyo ug muna atong gamiton kay sila may original ni ining mga kapistahan na. Hinoon pista ni Adonai, di ni pista sa mga Hudyo mga igsoon. Pista ni Adonai, pero sila ay original nga nagsaulog kay sila gihatagan ang mga Hudyo. Ang mga Hudyo mo gihatagan, dili kita. Una nga sila mo original ni ini. Pareho ko kuha. So salamat kayo. O karon matapos ang atong pista sa Panginoon patubo mga igsoon karon
pan nga walay patubo. Salamat kay sa Adunay nga miabot kita hangtod ini mga taknaa aron makasaulog nining pista sa pan nga walay patubo. Daghang kay salamat sa Adunay sa kaygayonan nga iyang gihatag kanato diin kita mga igsoon nakaambit pagyud sa iyang mga balaang kapistahan na ato karong gisaulog tibuok kalibutan. Tanang mga Mesianic, tanang mga Hudyos tibuok sa kalibutan nagsaulog nini. Pero okay na lang mga igsoon, bahala kung kanang ubang mga secret namer wala matunong sa mga pizza sila o ang uban naulahi, ang uban nagpuna. Ang importante nga nagpractice na sila. Kaya ako lagi sa una, akong balikon, nagsugod ko pag-practice sa itong Marso 29 yun, nakasaulugan na fix Marso 29. Sa Yaswa pa ko sa una, katong grupo na mo nga dili ko plan. O niya, mga tag-as mig tubok. Marso 29 ito. Pero bisan dili mao ang mga pizza nila, mga igsoon, kay usahay ang pisak na amas April matunong sad nya sila fix mas Marso 29 bisag lagyo kayo mga kaigsunan, lagyong distansya ay importante nagpractice na sila. So mo sad kami sa una mo nang nagpractice na ko. Nagka-practice na mi mo nang pag-abot na mo nako ano yung gitawag og sa Jewish na gyud nga pagtulunan. Awa nako maglibog ug di wala na ko maignorante kay na practice naman. Muna salamat lang kayo bisag wa mo magkadimao ang uban diya wala masakto ang mga pizza ninyo diya at least nagpractice na mo. Moabot ra ang adlaw usahon tas Adunay usahon niya ang atong pagsaulog sa mga kapistahan. Nagkabahin-bahin pa magmutaka sa pagkakaroon mga igsoon tungod sa atong nagkalenlain nga mga understanding, nagkalenlain usab nga mga pamaagi, nagkalenlain nga mga application sa atong pag-alagad. Pero moabot ang adlaw hiusahon tang tanan sa Adunay kay mo man ang saad sa Juan 10:10 Juan 10:16 mga igsoon na aduna apoy ubang mga karnero nga dili sakop sa akong turil, dili sakop sa turil, dili sakop pa siyang kehila o apas na kalilaing nasod, no? Ug usahon ko sila, usahon ko ang panon, tawgon ko sila, usahon ko ang panon, ug usa lang unya ang magbalantay. Mao na ang gisulti sa atong Bisaya na siya dunay Yeshua mga kaigsunan. Moabot ang adlaw usahon ta. So ilan ta mag-away-away ron, ilan ta magdebate-debate, kinsay sakto, kinsay husto, kinsay natukma sa pizza, kinsay wala. Ang Biblia nagtug-an lang, hatag lang kong clue ninyo na ang Biblia nagtug-an sa iyang mga muidim. Ug ang kasagaran ng mga muidim sa Adunay mo atol gina siya sa Rosh Chodesh o sa gitawag na tog full moon mga kaigsunan. Unya muna nga ang pisak Abib 15 man siya ang unleavened bread, Abib 14 ang pisak. So muna na bispira sa unleavened bread, bispira sa full moon ang pisak mga kaigsunan. Muna nga itig full moon yun, sugod yun ang gitawag unleavened bread. Ka-15 nga adlaw ay balo naman ta nga Rosh Chodesh magsugod ng ginang bulan sa Jewish. So kanus ang Rosh Chodesh, kanus ang new moon, pizza uno gina siya sa Jewish nga kalendar. Muna ang dili unta mo fix og pizza ining Marso 29 kay na may Jewish kalendar ikaduha bisag ni atas Pilipinas na ay bulan makita nato. Nigangga nato na ay bulan natay kalendaryo nagtudlo na ay nasa nagtudlo kanus ang news ang Rosh Chodesh kanus ang new moon na ay nasa na nagtudlo kanus ang full moon. So dapat mo na agdo na to kay ang muidim sa Adunay nagagad sa bulan dili sa pizza. Kung pizza pa ang kasagaran pizza gihatag sa Adunay at full moon mo bitaw na ang Rosh Hashanah natunong sa full moon mga kaigsunan mga na. Unya ang Sukkot natunong ang Rosh Hashanah natunong sa new moon ay new moon ang Rosh Hashanah ang Yom Teruah. Unya ang Sukkot natunong sa full moon. Una siya kay ka-15 man siya sa bulan sa Tishrei. Full moon na siya. So sama aning pisak tunong sa isa full moon mga kaigsunan. Nang tanawa gyud ang bulan kay na may bulan sa Pilipinas. Kung magduda ta sa atong kalendaryo mga igsoon, magduda ta sa kalendaryo sa Jewish, magduda ta sa mga kalendaryo sa mga secret namers nga ilang gigamit, ang tanawa ang bulan kanus ang new moon. So siha sa NASA, kaya ang NASA di man na musipyat sila sa pagtudlo sa new moon na magani oras kanus ang musubang unsang orasas gabi musubang na gihatag na sa NASA. Pati pa ang full moon na asa na mga igsoon sa NASA. So ato ta mo tan-aw sa bulan nga tumbok sa NASA kay ang NASA nahibalo
sa dagan sa bulan. Okay? Dalaygon kayo ang adunay. So anhita karon sa atong mubo nga pagpaambit mga igsoon sa pulong sa adunay, hinaot nga inyong pamatian ang pulong sa adunay unsay nakaputol sa atong relasyon ngadto sa Elohim. Mao ni ang uluhan sa atong pagtulunan ning tagnaas kahaponon mga kaigsunan. Unsay nakaputol sa atong relasyon ngadto sa Elohim. Sa Isaiah 59 versikulo 1, ang Adonai matud pa, ang kamot sa Adonai dili mubo, nga dili siya makaluwas, ug dili usab bungol ang iyang galunggan, nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nagkulang kaninyo og sa inyong Elohim. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Mao na ang gisulti sa Isaiah 59:1 mga kaigsunan. So ang nakapahimulag di ay sa atong relasyon ngadto sa Elohim mao di ay ang sala. Ang sala di ay maoy nakaputol sa atong relasyon ngadto sa Elohim. Kung maputlan kag kurente, tubig o telepono, unsa may imong buhaton? Mangita kag pamaagi. Nga imong mabayran ang imong bill aron mabalik ang koneksyon, di ba? Pero kung magwanta ra ka, nga na kay kahayag sa imong panimalay, mantina na nakagkandila, ayaw paningkamot, ayaw pangitag paagi nga babayran nimo ang imong bayranan mga igsoon sa kurente. Pero kung gusto kag kahayag yon, tagbaw ka sa kahayag, maningkamot ka, mangita kag paagi nga imong yung mabayran ang bill nimo dito sa kurente aron mabalik ang imong koneksyon mga igsoon. Pamutlan tag tubig, ang mangita tag paagi nga bayran nato mga igsoon ang barangay aron mabalik og kunik ang atong tuwig. So nga nasa nganong dili man ka mangita og pamaagi aron mabalik ang imong koneksyon sa Elohim, sa nasayran nimo nga ikaw ang imong koneksyon sa Elohim naputol, ang imong relasyon naputol. Nganong dili man ka mangitag pamaagi aron mabalik ang imong koneksyon sa Elohim, nga ang Biblia nagtug-an man kanato kung unsay hinungdan nganong naputol ang atong relasyon sa Elohim. Ang Biblia nagtug-an, unsay gitug-an sa Biblia, ang sala di ay maoy nagputol sa atong relasyon. Ang sala di ay, ang sala mao ang paglapas sa balaod. Matud pa sa Biblia, ayaw mo pagkanayon diha nga moingon dayon mo, hagbay ra ko na ay relasyon sa Elohim. Basin ikaw brad Gideon mo'y naputol ang imong relasyon, kami wala. Hagbay ra, mis Katoliko pa mi, ang among relasyon sa Elohim na mga igsoon, klaruha na. Klaruha gyud kung kinuod bang na kay relasyon. Kay usahay ang pagtuo ra biya natoy gadako, pero wala di ay. Dili di ay, nagdahumtang kahayag, pero kangit-ngit di ay. Di ba? Naas Biblia na. Nagdahumtan atas kahayag, pero naaday tas kangit-ngit. Atong maimbestigar ang atong pagtuo, imbestigara ang imong doktrina, imbestigara ang imong gituohan nga doktrina sa imong reliyon, ang gitudo sa inyong mga pastor. Kung tinuod ba na naapa mo sa kahayag o naapa mo naamoy relasyon sa Elohim. Ang sala, ang pangutana, kung tinuod na kay relasyon, wa na ba kay sala? Mutubag sa ka, yes, wa na may sala, kay na may relasyon. Nahibalo ba ka, unsay sala? Unsa ang sala? Nahibalo ba ka, unsa ang sala? Pasig ang imong nahibawan sa sala. Ang dili lang pagpanglibak, ang dili lang paghubog-hubog, ang dili lang pagsugal-sugal. Mura na imong nahibawan. Wala kay kontra sa imong silingan, mura na imong nahibawan. Ang sala, matud pa sa Biblia, mao ang paglapas sa iyang mga balaod. Mao na ang sala. So muna'y nakapaputol sa atong relasyon sa Elohim kung ang iyang sugog balaod atong lapason. So, dahom-dahom ra mo na naamoy relasyon sa Elohim. Samtang dili ninyo tumanon ang sugog balaod sa Elohim, putol ang inyong koneksyon, putol ang inyong relasyon. Ayaw mo patuo
sa inyong mga pastor, ay mo pailad sa inyong mga pastor, nga gidahom-dahom ra ninyo, nga gituuhan ninyo, namoy relasyon sa Elohim. Ang inyong pastor sig paghampong namoy relasyon sa Elohim, pero ang tinod, wala. Nanuman, kay nagpadayon mo sa pagpakasala. Nanuman, kay nagpadayon mo sa paglapas sa iyang mga sugog balaod. Kay ang gisulti sa Biblia, ang nakasala, matod pas 1 Juan 3:4, ang nakasala, naglapas sa balaod sa Elohim, kay ang pagpakasala, mao'y paglapas sa balaod. Nya, kumusta ang imong doktrina? Biblia nga akong gibasa, ha? Biblia ang gatugan nato. Gusto nako nga kitang tanan mahibalik ang atong koneksyon sa atong relasyon ngadto sa Elohim sa unsang paagi pinaagi sa pagtuman sa mga sugog balaod. Pero samtang imong gilapas ang sugog balaod, nakasala kuno ka. Ha? Sala ang paglapas sa balaod, matud pa. Sa 1 Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa balaod. Unya karon, gituman ba nimo ang balaod? Ha? Gituman ba nimo ang balaod? Wala. Gituman ba ninyo ang adlaw ipapaulay? Wala. Mao na nga nagpabilin di ay mo sa sala kung ang balaod sa Elohim wala ninyo gi-apply sa inyong kinabuhi. Mao man ay sala. Kung niyon sa to'y nakapaputol sa atong relasyon, matod pas Isaiah 59:1, ang sala. Dili mo bo ang kamot sa Adonai nga dili siya makaluwas. Dili sa pusab siya bungol nga dili siya makadungog sa imong mga pagampo. Ha? Di man siya bungol. Apan ang inyong sala mo'y nakapabungol kaniya. Ha? Ang inyong sala mo'y nakapahilayo kaniya. Ang inyong sala mo'y hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo. Aron dili siya makadungog kaninyo, aron dili makatunol ang iyang taas nga kamot diha kaninyo. Oh. Mao na naa mga igsoon na muni atong paningkamutan nga atong mahimo sa atong kinabuhi. Ang pagkamali na pason di ay sa balaod mao'y nakaputol sa imong relasyon sa Elohim kay kana mao ang sala. Ha? So, unsay imong buhaton alang sa imong sala nga mao'y nakaputol sa imong relasyon sa Elohim? Ay lagi mo pagdahom-dahom nga naa mo'y relasyon sa Elohim samtang ang sugog balaod imong gilapas imong supat. Wala lagi mo'y relasyon, puto lagi, nakasala lagi mo sa Elohim. Kung ang sugog balaod imong lapason, ang Biblia mo'y nagsulti niya na dili ako. Si apostolyo kanan mo tuo man katas mga apostoles, kitang mga Kristiyanos, kamong mga Kristiyanos. Mutuo man kamos mga apostoles. Si apostolyo kanan nilingol na ang sala mao paglapas sa sugog balaod. Unya nganong imo man yung ipugos pagpatuo sa imong kaugalingon na doon na kay relasyon sa Elohim na naglapas man ka sa sugog balaod. Ug mao man na ang sala, ug ang sala mao na nakapabulag kanato sa atong relasyon sa atong Elohim. Mga igsoon, di ba kasi ra na sabton? Ha? Unsay buhaton alang sa imong sala nga mao'y nakaputol sa imong relasyon sa Elohim. So siha una kung unsa ang imong sala. Unsang sugua o balaura ang imong nalapas. Kay ang sala mauman di ay ang paglapas sa balaod sa Elohim. Oh. Unsang sugua ang imong nalapas. Unang sugo nga inyong gilapas, sultihan ta mo. Sa way lipod-lipod, duganan ta mo. Ha? Unsang sugo ang inyong nalapas? Ang sugo sa paghigugma sa Elohim. Ang sugo nga higugmaa ang Elohim, mauna ang sugo nga inyong gilapas. Sa ato pa, ang pinakaunang sugo, pinakauna ug labing importanteng sugo nga mao ang paghigugma sa Elohim sa tibuok ninyong kasing-kasing kalag o kusog. Mao na ang pinakauna ug labing importanteng sugo inyong gilapas, ang paghigugma sa Elohim. Sa ato pa, ang inyong sala mao ang dili ninyo paghigugma sa Elohim. Kay kung gihigugma pa ninyo ang Elohim, nagtuman unta kamo sa iyang mga sugo. Di ba? Simple lang kayo sabton. Di ba? Tinaw kayo ang balaang kasulatan mga igsoon. Kung ikaw nahigugma sa Elohim, nagtuman kasi ang sugo. Oh. Muna nga, dali kayo na siya sabton mga kaigsunan kung imo lang ablihan ang imong salabutan o dili lang imo patig-ahon ang imong kasing-kasing.
Kay kung gihigugma palagi ninyo ang Elohim, nagtuman kamo sa iyang mga sugo. Sabi pa kay wa nin tuman ang iyang mga sugo, ilapas ninyo ang paghigugma kaniya. Wa ninyo siya higugma. So gipunan pa ninyo og bakak. Nga naman, bisag wa ninyo higugma ang Elohim, kaya ngilahanan nga wa ninyo higugma ang Elohim, mao nga wa ninyo gituman yang sugo. Kaya wa ninyo gituman yang sugo, ebidensya nga wa mo mahigugma niya, tapos inyong bakakan. Punan pa ninyo bakak. Unsa ang inyong bakak? Kanang inikanta ninyo sa inyong simbahan, muingon mo, I love you Lord. Ini ang tinuod, wa mo mahigugma. Diba, namakak mo. Gipunan ninyo ang inyong sala sa dili, ang dili paghigugma kaniya, gipunan pa ninyo sa inyong pagpamatak. Every time na musulti ka, I love you Lord. Paingon, I love you Lord, nagkasala ka. Kay wa ka magtuman sa sugo sa imong Lord. Nahigugmaon imo siya sibok nimong kalag, kasing-kasing kalag ug salabutan. Kunya ang ilhanan nga nahigugma ka kaniya, duwa man sa baba. Buhata ingon sa Adonai Yeshua 14:15 sa 1. Si Adonai Yeshua mismo nagsulti, kung kamo nahigugma kanako, inyong tumano ng akong mga sugo. Ang pagtuman sa sugo mao'y ebidensya nga ikaw nahigugma niya. Dili day ang pagsultis babag I love you Lord. Dili na mo'y ebidensya nga nahigugma kaniya. Ebidensya na nga bakakon ka. Kada mo kanta kag I love you Lord, imong gipamatud nga bakakon ka. Kay kung gihigugma palagi nato ang Elohim, nagtuman kita sa iyang mga sugo. Sama sa sugo nga, unsa nga sugo? Sama sa sugo, hinumdumi ninyo ang adlawng igpapahulay ug balaan na kini. Ang pangutana, imo bang gihinumduman ang Shabbat, ang adlawng igpapahulay ug imo bang gibalaan? Di ba wala? Wa nimo na tumana ang sugo ha, hinumdumi. Nisugo gyud ang Adonai, Exodus 20 versikulo 8, pahinumduman ang iyang adlawng ipapahulay kay ngano nasayod siya nga kalimtan ni sa tao. Nasayod siya nga kalimtan ni sa tao. O di tinud gyud gikalimtan sa tanang mga Kristiyanos ang adlawng ipapahulay. Ang sugo hinumdumi ninyo ang adlawng igpapahulay, ang Shabbat, ang ikapitong adlaw sa semana. Dili ang Domingo ang iyang gipahinumduman, kundi ang ikapitong adlaw sa semana nga mao ang Shabbat, mao iyang gipahinumduman o ipabalaan niya, balaan na kini. Pero kay wa man ninyo hinumdumi, wala man ninyo balaan na, ilhanan nga wa mo mahigugma sa Elohim o ang iyang sugo wa niyo tumana. Mao nang ikaduhang sugo nga wa niyo tumana, ang paghinumdom sa day papahulay ug ang pagbalaan. Ang sugo sa pagsaulog sa mga pista sa Adonai, o ang sugo sa dili pagkaon sa mga hugaw nga mga mananap, o ang sugo sa pagbalaan sa kaugalingon, kay ako balaan man. Matod pa sa Adonai, mo'y wa ninyo tumana. Nga balaan na ang inyong kaugalingon, kay ako balaan, wa ninyo tumana na. Ang sugo sa ulugan ninyo ang pista sa Adonai, wa mo magsaulog sa pista, kay ang pista sa pagano, Valentine's Day, Christmas Day, All Souls Day, mo inyong gituman. Pero ang pistas Adonai nga naas Biblia mabasa, gi-ignore ninyo. Gilabyan ra ninyo. Wa ninyo tagda. Mao na mga sala sa mga Kristiyanos. Unya moingon mo na mo'y relasyon sa Elohim, una-una ra na ninyo do. So mao kini ang inyong gilapas. Mga igsoon, mao kini ang inyong mga sala. Ang dili paghinumdom sa Shabbat. Una iman ini, itisok sa imong alimpatakan. Ang una niyong sala, mga Kristiyanos, ang dili ninyo paghigugma sa Elohim. Ikaduha, ang dili niyo paghinumdom sa adlawng Shabbat, o ang wala ninyo pagbalaan sa Shabbat. Kaya manrabaho mo og Sabado, mga tulog ra mo, o sa mag-beach mo. Ikatulo, ikaupat, ang sugo nga wa niyo pagsanga sa ulugan ng pista, wa niyo sa uluga. Ang mga pista sa Adonai, sama ning pista sa Pisak, Passover, pista sa pangaway patubo, unleavened bread, wa ninyo tumana. Ang sugo nga dili ipakaon ang hugaw, sama sa baboy, alimango, pasayan, kugitan, nukos, ug uban pang mga hugaw, mga mananap nga nagkamang, mga wala ipakaon, inyong ikaon. Muna ikalimang sala ninyo, batok sa balaod, sa sugog balaod sa Elohim. Ang pagsugo sa Adonai nga balaan na ang inyong kaugalingon, ayaw kamo paghikap sa bisan unsang mahugaw. Balaan na ang inyong kaugalingon, kay ako balaan.
wa na ninyo matuman ang pagbalaan sa inyong kaugalingon kay kusog mo mukaon sa hugawng pagkaon. Mauni ang inyong gilapas, mauni ang inyong sala. 5, ang inyong sala bahin sa sugog balaod, mga kaigsunan. Sa Leviticus kapitulo 11 bersikulo 44 ngadto 47. Kay ako mao ang Adonai nga inyong Elohim, busa balaan na ang inyong kaugalingon, kay ako balaan man. Unsay sugo niya? Leviticus 11:44, balaan na ang inyong kaugalingon, kay ako balaan man. Sa unsang paagi? Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagkaon sa mananap nga nagkamang sayuta. Kana ang pagbalaan dahil sa kaugalingon, pinaagi di ay sa dili paghugaw sa tong kaugalingon, mga kaigsunan. Pinaagi sa dili pagkaon sa mananap nga nagkamang sayuta, nakatunggi sulti sa unahan ibabaw ni ining kapitulo 11. Kapitulo 11 tibuok kapitulo 11 basahon nimo diya, naagi pailas Adonai ang hugaw, ang dili hugaw ng mga mananap. Ang dili ninyo paglikay sa hugang pagkaon, sa hugang mananap, maunay nakapahugaw ninyo. Busa ayaw ninyo hugawi ang iyong kaugalingon, pinagis pagkaon sa mga hugaw nga mga mananap nga nagkamang sayuta. Maunay pagbalaan sa kaugalingon. Kay ako mao ang Adonai nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron mahimong inyong Elohim. Busa pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Simple kayo ang sugo sa Adonai. Pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Asa ang konteks ani? Asa hugaw nga pagkaon ug sa limpyong pagkaon. Ano ang konteks na imong basahon sa sugod sa bersikulo 1 sa 11? Ang pagkabalaan dahil ang konteks dahil sa pagkabalaan, ha? Dili dahil sa bistik, wala dahil sa long sleeve, wala sa barong, wala sa tagas nga palda, ha? Mga igsoon, naadi ay sa pagkaon. 46, mao kini ang balaod may tungod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanang binuhat nga naglihok sa katubigan og nagkamang sayuta. Aron kamo makaila sa hugaw ug sa hinlo. Isulti na sa Adonai ang tibuok kapitulo 11 sa Leviticus aron makaila tag unsay hugaw ug sa hinlo. Munang basahan na, kundi na nimo basahon, di ka makaila sa kalainan sa hugaw ug sa hinlo. Anang kapitulo 11. O niya, nakaila na ka sa hugaw, kaunon lagriga po nimo. Nga, ang nagpaila nimo, nga kanang mananapahugaw na, ang imo pag yung magbubuhat, musupag dahi kas imong magbubuhat. Ang imong magbubuhat, nag-ingong nahugaw na, ikaw mo insistir, nga mayroon ka limpyo na. Mas gamahanan pa dahi ka sa Diyos nimo. Mas gamahanan pa dahi ka sa imong magbubuhat. Ha? Mas gamahanan pa ka, mas marunong pa kas magbubuhat. Ang magbubuhat nato, ang atong Creator, nagtugan na kanato sa mga mananap nga hugaw, pero imo lang yapong ipatuo nga limpyo. Asupakan gini ka sa imong magbubuhat. Wa di kay kabang nga pagkatao batok sa imong magbubuhat, wa kay kahadlok. Ha? Muna nga susiha ang imong kaugalingon. Tarong ka ba nga tao o masinupakon ka ba nga tao nga mismo gani ang tingog sa atong magbubuhat imo magsupakon? Ha? Hadlok magay ka musupak sa tingog sa mayor, hadlok ka musupak sa tingog sa imong pastor, unya sa tingog sa imong magbubuhat, dili ka mahadlok musupak. Pagkawagoy hinungdan nimo, wa ka hinungdan nga klases tao. Aron makaila kamo sa hugaw ug sa hinlo sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo og sa mananap nga dili ninyo angin kanon. Di klaro na gid 47. Makaila ka sa hugaw ug sa hinlo aron mahibalo ka sa mananap nga mahimong kanon og sa mananap nga dili angin kanon. Ano nga mga Kristiyanos bugo man. Bisan nakabasa mga Kristiyanos ani, ato man ko nakabasa mo ani ba? Leviticus 11 nagunas Bible nga Biblia nga inyong bit. Nakabasa mo ani pero nganong bugo man mo. Ang gitug-an sa imong magbubuhat nimo ang nagsulti ana timan ina dili si Moises ang gasulti niini. Ang magbubuhat mo nagsulti timan ina. Ang gisulti sa imong magbubuhat nga hugaw na imo gyapon gikaon. Sa mas baboy, balot, itik, pasayan, nukos, kugita, alimango, kabayo, kang hugawa, ilaga, mukaon pag ilaga.
kwaknit sa hugawan. Di mo tuo sa tingog siyang magbubuhat kay siya mga tarungan. Kung mga tarungan ka, batok aning bersikulo imong gipatuo ang imong kauglingon nga mas maing-laki ka pa kaysa atong magbubuhat. Kung mga tarungan ka, aning mga bersikulo imong gipatuo sa imong kauglingon na mas maing-laki ka, mas magaling ka pa kaysa atong magbubuhat. Wa ka kuyapi, wa ka ngilngigi sa imong kaugalingon ni ana. Ang balao di ay sa pagkabalaan, atong masabtan diri na di ay sa pagkaon, wala sa biste. Nganong wala man kini masabti sa mga Kristiyano, sa mga kaigsunan. Ang pagkabalaan sa mga Pentecostal nga wanes naa sa biste. Manang sila mag-long sleeve kanunay, magbarong kanunay, isa maligo, magsinina, mag-long sleeve maligo. Kaya mo na'y pagkabalaan sa wanes, Pentecostal. Naa sa sinina ang ilang pagkabalaan. Pero wala tayong mabasa sa Biblia, pagkapobre bitaw sa ilang tinuuhan mga kaigsunan, pagkapobre yun. Aron kamo makaila sa hugaw ug sa hinlo, mo na'y purpose niya. Ang mga Kristiyanos, purya buyag, wala makaila sa kalainan sa hugaw ug sa hinlo. Leviticus 10:10, elhon ninyo ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan, ug ang kalainan sa hugaw ug sa hinlo. Imong basahon sa panahon ni Noe, basa diya kapitulo 6 sa Genesis ngadto sa kapitulo 9, 9:3. Ngadto sa kapitulo 9, gikan sa kapitulo 6, 7, 8, 9 nga kapitulo. Si Noe nakaila sa kalainan sa balaan ug sa dili balaan. Unsay prueba? Kay gisultihan sa adunay daan sa pagpasakay sa arka atong mga mananap. Ingon pa sa adunay, kadtong mga limpyo nga mananap, magahin ka kanilang tagpito kaparisan, o katong mga hugaw mananap, tagurha kaparisan. O di nakailan na si Moises noon sa limpyo niya. Dito dayon sa atong nakita sa salida panahon ni Noe sa the Bible, ang karnero ra mo gi parisan og tagpito kaparisan, mga igsoon sayop na tanang limpyo nga mananap, di lang kay karnero ra. Sa to ba, bisan ang kanding adto, bisan ang baka adto, kabaw, ang tanan nga mga pagkaon nga mananap nga limpyo, kana mga usa, kana mga sungay tanan, banay mga sungay tanan. Halos tagpito to sila kaparisan, kay limpyo man na. Pero sa salida, ang karnero ay imong makita nga pito kaparisan. So si Noe, nakaila na daan sa kalainan sa balaan ug sa dili balaan. Ang mga Israelita ug ang mga Levita nakailasad sa kalainan sa balaan ug sa dili balaan, sa limpyo ug sa hugaw. Pero ang mga Kristiyanos nanigulang na lang sa pagka-Kristiyanos, hugawan lang gihapon kay wa makaila unsay hugaw kung sa hinlo. Namatay na lang si Anhing Eli Soriano pagka-debatidor, pagka-manglakis Biblia ni Anhing Eli Soriano. Ako mo saludo gyud ko. Believe gyud ko ni Eli Soriano pagka-manglakis Biblia. Pagka-bersikulado, ako gid siyang tawagon nga walking Bible si Soriano. Ako na siyang giangdaan ang gibansagan nga the walking Bible kana si Soriano para nako. Namatay na lang in town. Ang banggiitang debatidor Eli Soriano namatay na lang in town. Wa kaila unsay kalainan sa hugaw ug sa hinlo. May lakis Biblia, walking Bible siya, pero wa makaila unsay kalainan sa hugaw ug sa hinlo. Ako mga uyuan ng mga may laking debatidor sa Mindanao, nangamatay na lang sa katiguang, nangamatay na lang sa pagkapastor, pero wa makaila unsay kalainan sa hugaw ug sa hinlo. Purya-buyag ni mga tawhana. Mausad ang mga membro sa mga kasimbahanan, nanigulang na lang sa ilang Kristiyanos nga simbahan, wa gyapon makaila sa kalainan sa hugaw ug sa hinlo. Nganuman, naniguang na lang, damak lang gihapon, hugawan lang gihapon, mukaon lang gyapon hugaw nga mga pagkaon, kay wa lagi kaila. Nganong wa sad di sa nato mabasa ang mga membro, nganong nga membro wa makaila, kay otro magani ang ilang mga pastor nga moy gatudlo nila wa mangani sad makaila.
Ha? Paano ka sa kailang mga pastor? Kunya ka mga membro, kung makakutlong bersikulo niya doon ay masabtat po ison, magyapon as pastor. Kawag po mahimo mga kaigsunan, ang mga unsay ngalan naning mga kuan magigsoon, mga kakristyanuhan. So ako sang ipaibog ninyo dahil nga akong t-shirt mga igsoon nga t-shirt nga among gipa-print para sa Pisak Passover. Salamat kayo sa nag-donate ni kanamo mga kaigsunan, no? Sa atong mga young people nga nag effort para ni ini unya ilang ilasag kong gihatagan. Salamat kayo. Mo ni akong among handumanan sa among Pisak karong tuiga 2021. So padayon ta mga kaigsunan. Jutay lang to nga advertisement. Ato bito ta sa YouTube na may advertisement pagkalastas di kaganahan. Okay. Muna ini ang mga kaigsunan nga kamo mga batan-on nga mga Kristiyanos nga naminaw na koron. Ayaw ninyo sunang inyong mga pastor na naniguwang nala nga wa makaila unsay kalainan sa hugaw sa idlo. Ang Biblia Leviticus 10:10 basahan na nga ang adunay nagsugo gyud nga ilhan ninyo ang kalainan sa hugaw sa hinlo. Uli habdel bin hapodis o bin hakol o bin hatami o bin hatahor. Ilhan ninyo ang kalainan sa balaan o sa dili balaan, sa hugaw o sa hinlo. Ilhon nato kuno. Nanong di man nato ilhon. Aron likayan unsay hugaw, ug dawaton unsay limpyo. Di ba nga nara ka simple ang gitudlo sa adunay. Di gusto ang atong Elohim nga mahimutang damak nga katawhan. Di siya gusto mahimutang hugawan nga katawhan mga kaigsunan. Samtang magsimba-simba ta natay Biblia ni hugawan tang dako. Basahan ninyo 2 Corinto 6:17 ngadto sa 7:1. Unsay giingon dias 2 Corinto 6:17. Busa nga adunay nag-ingon, bulagi sila ug paglain gikan kanila. O kamo ba naminaw mo? Bulag mo sa inyong reliyon nga wa makailag unsay hugaw unsay hinlo, mga damak nga reliyon, bulagi na. Ayaw kamo paghikap og hugaw matud pang Apostol Pablo. Og dawaton ko kamo. Ha? Si Apostol Pablo, ga-challenge na to. Nag-awhag na to. Mga igsoon, nga di kuno ta mohikap og hugaw. Ha? Ayaw kamo paghikap sa hugaw. Og dawaton ko kamo matud pa sa adunay. Kung mohikap ka sa hugaw, dili ka dawaton sa Elohim. Matud pa na ni Apostol Pablo. Labi na kung mukaon ka sa hugaw, di ka kyo dawaton. Di gan ang mohikap lang ni sugaw, di na dawaton sa Elohim. O niya, how much more? Nga imo na hinuong gikaon. Pagkatoy-toy. Basahan na. Ayaw ka mo paghikap sa hugaw. Nasa unsa manghitabuan ninyo mga Kristiyanos nga inyo na hinuong gikaon ang baboy. Gikaon ang balot. Gikaon ang itik. Gikaon ang alimango. Pugita pasayan as kambuanga. Kay wa lagi ta tudluis kamaturan. Agi ka masantadya lagi sa una ako busawan man sa kong baboy mangigsoon. Subinlan ta lang mo di ta mo mabasol ba kay ang pastor lagi nato nga nagtudlo ninyo. Wa man sa makailaw sa hugaw hinlo. Ako sad bitaw sa una. Bulaos man sa kay kong litson baboy. Oh, pero napakoy isulti niyo mas ngilngig pa ni ka bulaos og baboy ang akong amigo Brother Ray Abuiba. Namatod pa niya kanang baboy kamo wa guro mo makasulay kamo mga Kristiyanos no. Unsa mo kamangta sa baboy sa pagkakaron pero wa mo kasulay nga ang baboy inyong kilawon. Wa mo kasulay anang ang baboy himuon yung kinilaw. Pero silang pamilyang Brother Ray Abuiba yang lola sa di pa sila wa pa siya mahimong 70 Adventist. Matod pa niya kilawon nila ng baboy. Oh, di ba naapay pinakangilngig ninyo mukha og baboy? Pero nganong nabiyaan man yang baboy? Sa din nakabig siya 70 Adventist, iyang gibiyaan ang baboy. Kanya nganong kamo, mga pastor, kung nahigugma mo sa inyong kaluwasan, kamong mga Kristiyanos, kamo ako mga kahigalaan sa Facebook, kung nahigugma mo sa inyong kaluwasan, nganong di man yung mabiyaan ang baboy? Nga ang sulti ni Pablo diya, ayaw kamo paghikap sa hugaw, ug hinangpunon ko kamo, dawaton ko kamo, dawaton ka sa Elohim, kung mo di kamo hikap sa mga hugaw. Naon sa manghitabo nga inyo na mahinong gikaon. Inyo mang gikaon. Labi na nga di mo dawaton mo nang muingon ko, mo nang masuko na sad mo nga akong isulti nga ang tanang mga Kristiyanos nga mga hugawan
Dili ginadawaton sa Elohim. Unya kanayon lang gyapon mo sa pagsulti nga na mo'y relasyon sa Elohim. Duol lang inyong relasyon sa Elohim. Basta hugawan ka, wa mo'y relasyon sa Elohim. Di yun, makigrelasyon ng Elohim, ano yung mga damak nga tao. Di niya dawaton. Nananas, bagong tugong gibasa na 2 Corintos 6:17. Di niya dawaton ang muhikap sa hugaw. Unsa ka ang mukaon sa hugaw? O, yan, saya lang niya yung hallelujah, praise the Lord. Saya lang yung lohod-lohod. Saya lang niya yung fasting. Saya lang ang overnight prayer niyo. Di yapon mo dawaton sa Elohim. Anya maingon din mo, ngang tubago lagi among pag-ampo, brad. Makaayo lagi mig masakiton. Dito na. Pagtuo manguna. Ang tanang pagtuo mulihok, bisag grong ang pagtuo basta na ipagtuo mulihok man ang pagtuo. Kay mo man ang iyang gitawag na tuog konsepto sa pagtuo mga igsoon. Pero dito na maghusay unya Matthew 7:21-22. Kung ang inyong pag-ayog mga masakiton nga gitubag inyong mapag-ampo, mo manay ebidensya nga dawaton na mo niya. Gidawat na mo niya. Panil nga mo Matthew 7:21-22 ngadto 23. O adto na unya ang husay niya na. Muna na, nga maingon ko, walay mga Kristiyanos nga dawaton sa Elohim kay puro man hugawan. Gikan sa pastor ngadto sa membro, walay mapili. Puro hugawan. So mauna ang inyong hinulsulan aron mabalik ang inyong relasyon o koneksyon sa Elohim. Hinulsuli ang inyong pagkahugawan o dawaton kamo sa Adonai. Mauna na, usa na inyong hinulsulan. Versikulo 18, Roma 2 Corinto gyapon 6:17-18. Sa 18, ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong anak. Nag-ingon ang Adonai nga labing gamahanan. Kung hugawan kagyod mga kaigsunan, dili kagyod mahimong anak sa Elohim. Kanos a kanya dawaton nga mahimong anak niya? Kundi nakamuhikap sa hugaw, labaw na mga igsuon. Nga di kagyod dawaton kay imo manggikaon ang hugaw. Nag-ingon ang Adonai, dawaton mahimo kamong akong anak, dawaton ko kamo, mahimo kamong akong anak, ug ako mahimong inyong amahan. Kundi nakamuhikap ang hugaw niya, kumusta man mo? Di man nakahikap, inyo man yung gikaon. Unsao man anak pagdawat sa inyo. Unsao man pagtawag sa Elohim ninyo nga mga anak mong mga Kristiyanos, digin mo anak niya. So, kamong mga Kristiyanos, diligin mo matawag na anak mo sa Elohim. Kaya hugawan man mo. Anak Diyod gihapon di ay mo ni Satanas. Kung di ka anak sa Elohim, anak gihapon kang Satanas. Kamong mga Kristiyanos, nagtuo mo nga anak mo sa Elohim, dili oy. Anak gihapon mo ni Satanas. Kay mga hugawan man mong dagko. 2 Corintos 7:1. Minahal kong mga igsuon, tungod ni ining mga saad alang kanato, hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa bisan unsa nga makahugaw sa lawas ug espiritu. Tan-awa, nag-awhag si Apostol Pablo kanato nga hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa bisan unsa nga makahugaw sa lawas ug espiritu. Unsa man ang makahugaw? Katong istoryahan dito sa Leviticus, unsa man ang makahugaw sa atong lawas? Katong gisulti dito sa Torah, sa Leviticus 11 mga igsoon. Sama sa baboy, itik, balot, mga isda nga way imbis, ilaga, kabayo, kuniho. Unsa pa nga mga hugaw diya nga manap gisgutan sa Leviticus 11, kung imo nang kaunon, imo nang hikapon, wala ka maghinlo sa imong kaugalingon. Wala ka magputli sa imong kaugalingon. Ingon sa Biblia, hinluan ta ang atong kaugalingon sa atong hawason ta na gikan sa atong kinabuhi. Huwag tangon ta na gikan sa atong kinabuhi tanang mga hugaw nga gisgutan sa Leviticus 11. Ug unsa man sad ang makahugaw sa atong espiritu? Kanang naa sa Matthew 15, versikulo 10, gisulti na ni Yeshua. Matthew 15:10, unya gipaduol ni Yeshua ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, pamati kamo ug sabtan ninyo kini. 11, dili ang mosulod sa baba sa tao ang makapahugaw kaniya, kundili ang mugula sa baba
Sabton ba ni nato nga ipakao na ang baboy aning bersikulo ha? Kay mura ba ni bersikulo sa mga Kristiyano sa tanawa? Walay makahugaw lagi nga mosulod sa baba. Sa ato pa bisag baboy basta isulod sa baba, wa ko na makahugaw. Baboy man dahil ilang konsepto ni ini. Baboy dayon nang santo sa ilang unahuna ni ining bersikulo ha. Pero walay baboy nga gisgutan diri magsuon. Ato ning tiwason sa pagbasa aron maksabtan nato kung baboy ba ang context ni ini. 17 versikulo 17. Wala ba diay kamo makasabot nga ang mosulod sa baba sa tao mo padulong sa iyang tiyan ug unya mugula sa iyang lawas. Akong baliko na dili baboy, ayaw sabta nga baboy ang ipakaon ni ini. Baboy ipakaon na ang baboy aning bersikulo. Ayaw sabta ni ana. Hinumdumi nga si Yeshua ug ang namati kaniya nga mga parisyo puro di mangaon og baboy. Ug ang mga apostoles dili mangaon og baboy. So dili baboy ang gisulti ni ining bersikulo ha mga kaigsunan. Kay way mga unay baboy sa ilang grupo samtang naghisgot sila ni ini. Sa 18 apan ang mga butang nga mugula sa baba nagagikan sa kasing-kasing. Kining mga butang nga maoy makahugaw sa tao. Unsa ang makahugaw sa tao? Mga igsoon, muning makahugaw sa atong espiritu. Mga igsoon, makahugaw sa tao. Kay gikan sa iyang kasing-kasing, manggula ang mga daotang huna-huna. Muning makapahugaw day sa tao. Pagpatay, pagpanapaw, dautan nga pagpakighilawas, muning pa makapahugaw sa atong espiritu. Muna ang ingon ni Pablo, hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa kahugawan sa lawas o sa espiritu. Di lang kayang lawas, kayang lawas na hinluan nato, muna likayan nato ang mga baboy, likayan nato ang hugaw mga mananap. Pero kay apil man sa dang atong espiritu, atong limpyuhan, munang likayan nato ang mga bisyo. Likayan nato ang mga daotang hunahuna, likayan ang pagpatay, likayan ang pagpanapaw, ang daotan nga pagpakikilawas, pagpangawat, pagpamakak, o ang mga pagbutang-butang, bisan ang pagkapalhubog, pagkasugarol, likayan nato na. Mga kaigsunan, kay mo na yung makapahugaw sa atong espiritu. Sa 20, kini ang mga butang nga makapahugaw sa tao. Tanawa? Apan, dili makahugaw sa tao kung mukaon siya nga dili una manghunaw o dili di ay baboy. Dili baboy ang but pasabot ni wa man is Biblia nga dili makahugaw sa tao kung mukaon siya baboy, wa man magingon yung baboy. Kay kini lagi sila nga naghisgot aning Mateo, puro man dili mga unang baboy. Nga nung kamo mga Kristiyanos, baboy man mo santom sing una pag inyo ning basahon bersikulo ha. Nga bahin man ay ni sa pagpanghunaw ani mo gunong nahitabo mo igsuon. Nasakpan manggod sa mga parisyo ang mga apostoles nga dito na naon baway pagpanghunaw. Kanya sa ilang tradisyon, mga ritual nila, naa sila ritual sa pagpanghunaw. Adi siya mo kaon manghunaw gyud ang mga Hudyo kay wa may kutsara, pan di ay lang kanon, may kanon sa mas ato, mais bugas linungag kutsarahon. Sa ila pan manggod mo nang kinamuton ra nila. Muna nga ilan na tradisyon dito, kultura na nila nga manghunaw sila bago mo kaon, na sila ritual sa pagpanghunaw. Karon kay naksaptan man nila mga apostoles nga nangaon nga wa mang manghunaw. Mon ang ilang ila dayong konfronta si Adonai Yeshua mga kaigsunan bahin anang issue ha. Nga ila ding akusaran nga hugaw kini mga tawhana, hugawan kini mga tawhana kay nangaon nga wa mag manghunaw. Hugawan para na nila ang di paghunaw. So kung di lang ka manghunaw, hugawan ka na unsa pagamukaon kag baboy, labaw ka pas hugawan. Pagpanghunaw ang isyu nini. Atong balikon, apan dili makahugaw sa tao kung mukaon siya nga dili puna manghunaw. Sumala sa ilang giingon nga mao'y angay buhaton. So unsa ang isyu? Klaro, dili di ay ang pagkaon sa baboy. Itik, balot, unsa diya? Kung dili, ang dili di ay pagpanghunaw. Mao nay isyu ani nga kapitulo mga kaigsunan. Padayon ito pagbasa. Apa dili makahugaw sa tao kung mukaon siya nga dili makahunaw, sumala sa ilang giingon nga maoy angeng buhaton. Matod pa nila sa mga parisyo mga igsoon. So atong balikan ang gisulti ni Apostol Pablo sa 7:1. 2 Corinto 7:1, minahal ko mga igsoon tungod ni ining mga saad alang kanato
hinluan ta nga atong kaugalingon gikan sa bisan unsa nga makahugaw sa lawas o sa espiritu. Maningkamot kita nga mahingpit sa pagkabalaan diha sa pagkinabuhi nga mahadlokon sa Elohim. Maningkamot kuno kita matud pang Apostol Pablo nga mahingpit sa pagkabalaan. Hingpito nato ang pagkabalaan. Maningkamot pa niya na kanang walay kasuguan nga sayloan. Kana ba? Hingpito nato ang pagkabalaan kanang walay kasuguan nga sayloan o isalikway. Walay kasuguan nga isalikway. Ang tanan i-apply gayud. Mao na kung gusto ta maghingpit mga igsuon sa atong kaugalingon. Walay kasuguan nga sayloan, walay kasuguan nga isalikway, walay kasuguan nga kalimtan kundi ang tanan i-apply gayud. Diha mahingpit ang atong pagkabalaan, mga kaigsunan. Kay matod pas Deuteronomio 28:9, sumala sa gisaan ni Adonai, sa Adonai, himuon kamo niya nga balaang katawhan kung tumano ninyo ang iyang mga sugo. Kita nimo na, ang atong Adonai, Elohim, maoy mohimo kanato nga balaan kung tumano nato ang iyang mga sugo. Dili kay kita ang modeklarar sa atong kaugalingon nga balaan, pero supakan sa iyang mga sugo og balaod og mga bosawan pagyud og baboy. Unya modeklarar nga balaan mi pagkatoy-toy. Muna na mga kaigsunan. Muna nga angay nato bang timan-an kanus ata himuon sa Adonai Elohim nga balaan. Himuon kuno kita niya nga balaan, sumala siyang gisaad. Sumala sa gisaad sa Adonai. Himuon kamo niya nga balaang katawhan. Kon unsa man, kon tumano ninyo ang iyang mga sugo. Wa siya magingon, himuon ko kamong balaang katawan kon mag-long sleeve mo. Wa magingon Biblia, himuon ko kamong balaang katawan kung magpuasa mo tag napulo kadlaw. Wa magingon ang Adonai na. Wa magsaad ang Adonai nga himuon kamo niyang balaang nga katawhan kung kamong mga babay magpalda kanunay. Wa magsaad ang Adonai nga mounay paghimo niyang balaan nimo. Kung kamong mga Kristiyanos magbarong kanunay himuon kamo niyang balaan. Wa siya magsaad ana. Unsa iyang kondisyon? Kung tumano ninyo ang iyang mga sugo. Diha ta mahimong balaan. Siya ang himo kanatong balaan kung tumano nato ang iyang mga sugo. Dili kay magbuhat-buhat tag atong doktrina aron ta mahimong balaan. Maglongstay balaan na, tag asbok balaan na. Magpalda balaan na. Kita rami gabot-buot ana. Kamuray gabot-buot ana. Kamuray mo deklarar nga balaan mo samtang supakan mo sa iyang mga sugog balaod. Busawan og baboy. Kunya mo ingog balaan. Sakang gitinuntuhan naman ninyo inyong kaugalingon. Kining akong pagwali ninyo, di ba ni pagpasakit ninyo? Kung dili naluoy ko ninyo, kay inyong gitinutuhan ang inyong kaugalingon, ang inyong kalag mo, inyong gibinuangan. Kamuray may imperno, kamuray may imperno sa inyong pagbinuang sa inyong kalag. Kung di nyo tumanon sundon sa hingpit, i-apply sa hingpit ang sugog balaod sa Adonai, walay pili-pilian, walay hagpat-hagpatan, walay isalikway, ang tanan tumanon, ang tanan i-apply mo na gusto sa Adonai aron mahingpit ta sa pagkabalaan. Ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim atod pas Roma 4:15. Apan kung walay balaod, walay kalapasan, tinuod na. Ang balaod nagdala gyud sa kasuko sa Elohim. Suko gyud ang Elohim kun dili nimo tumanon ang balaod. Kundi di mo tumanon ang balaod, suko gyud ang Elohim mga kaigsunan nimo. Kaduha, sa paggingon diya. Kung walay balaod, walay sala. Ini maoy nagpamatuod nga naa gyud ang balaod mga kaigsunan. Kay naa may kalapasan ang tao. Katunayan niya na, sige mo og hinulsol sa inyong sala. Ngani ang mga pastor, sige challenge sila mga membro, sige tudlo sila mga membro nga, adisir mo matulog sa gabi, pag hinulsol mo sa inyong mga sala. Pero, unsa lagi ang inyong gihinulsulan? Kung unsa lagi ang inyong sala nga inyong gihinulsulan?
Wasan mo tuduis pastor unsay inyong sala nga ginulsulan. Kaya mga pastor wasan kay balo unsay ang sala. Ha? Gihinulsulan ba ninyo ang inyong sala nga mao ang dili paghigugma sa Elohim? Adi sir mo matulog sa gabi. Ha? Gihinulsulan ba ninyo ang inyong sala nga mao ang dili paghigugma sa Elohim? Sa tibuok ninyong kasing-kasing kalagog kusog. Kay wa man gyud ninyo siya higugma. Kay kung higugma pa ninyo ang Elohim, ito man ninyo ang iyang sugo. Unya. Kay kung higugma pa ninyo ang Elohim, way lisod sa iyang sugo tumanon. Ginulsulan ba ninyo ang dili ninyo paghinumdom sa iyang Shabbat? Siyang adlaw ipapahulay. Kay gipulihan yung Domingo, inyo ba nang ginulsulan? Ha? Ngawa ninyo balaana ang adlaw ipapahulay nga mao ang Shabbat? Kay ang Domingo hinuon mo inyong gibalaan. O mo na usas inyong hinulsulan. Kay ang sugo biya sa Exodus 20 versikulo 8, hinumdumi ninyo ang akong adlaw igpapahulay og balaana kini. Pero Domingo ang inyong gihinumduman. Ha? Domingo ang inyong gibalaan. Nangabuang na. Gihinulsulan ba ninyo kada gabi ang sige ninyo pagkaon sa baboy? Kugita, balot, pasayan, alimango, itik. Ginulsulan ba na ninyo? O uban pang pagkaon ninyo sa hugaw mga mananap? Higihinulsulan ba na ninyo? Kanang tanan, mao ang dayag nga sala sa balaod. Apan kana wala ninyo hinulsuli. Gihinulsulan ba ninyo? Ang pagdili niyo pagsaulog sa iya mga kapistahan nga iyang gihisgutan sa Exodus 23? Ginulsulan ba na ninyo? Wala. Sa unsay kapuslanan sige niyo ginulsul? Unsang sala ang inyong gilapas? Mo na mga kaigsunan. Aron mabalik ang atong relasyon, mabalik ang inyong relasyon ngadto sa Elohim. Makonek ang inyong relasyon ngadto sa Elohim. Hinulsuli ang inyong pagkamalinapason sa sugog balaod sa Adonai. Balik mo sa pagtuman sa sugog balaod sa Adonai aron nga mabalik ang inyong koneksyon sa inyong relasyon ngadto sa Elohim. Ha? Isaias 1:2 ngadto sa unahan atong basahon. Pamati o kalangitan o patalinghog o yuta. Kay nagsulti ang Adonai. Giatiman o gipatubo ko ang akong mga anak. Apan misukol sila kanako. Ang baka nakaila sa iyang tag-iya. Yaman iya mga kaigsunan nga kinigyapon nga panawagan ni Isaias, panawagan sa Adonai ngadto gyapon ni gipahinungod sa katawhan sa Israel. Walay labot si Esau, walay labot kag Ismael, walay labot kag Amalek, walay labot ang Kanaan nga mga tao. Pamati o kalangitan o patalinghog o yuta kay nagsulti ang Adonai, giatiman o gipatubo ko ang akong mga anak. Kinsang iya mga anak? Israel. Wala apan misukol sila kanako. Ang baka nakaila sa iyang tag-iya ug ang asno nahibalo sa pasungan sa iyang agalon. Apan ang Israel nga akong katawhan. Israel ang gipanawagan. Israel ang gihisgutan. Wala gyud makasabot ug wala makaila kanako. Maunay makasusubo nga nahitabo mga kaigsunan karon. Ang Israel nga napatlaag sa nagkalain-laing nasod, ang 12 tribes mga igsoon nga napatlaag sa nagkalain-laing dapit sa nasod sa kalibutan, wala na makaila ug wala na makasabot ug wala na makaila sa iyang tinuod nga Elohim, kay adto na nagsimba sa Dios nga iya sa Roma na mao ang Jesus Christ. Bisan ko ng Israel wala makaila sa Elohim, ang Elohim kanunay nga nakaila kanila. Di man na malimot ang Elohim, di ba? Sama sa sugilanon sa Pisak ba? 430 years ang Israel na ulipon dito sa Egypt. Sa ato pa ulipon, wa na'y panahon sa pagsimba, wala sila'y simba-simba, wala mga igsoon.
Wala sila'y propeta nga nagsulti kanila sa mensahe sa Elohim sulod sa 430 ka tuig. Ang kinaiya sa Egypt mao'y ilang nabatasan, mga kultura sa Egypt mao'y ilang na kultura sad mga igsoon. Nalimot na sila sa ilang Elohim 430 years na gud. Pero ang Elohim nakailagyapon kanila. Sadyang mituaw sila mingon ang Elohim, nabati ko ang tingog sa akong katawhan. Sa ato pa ang Elohim dili malimot. Mausad na ang nahitabo karon. Bisan kon 500 years na giulipon ang Pilipinas sa Kristyanismo nga reliyon. Kay karon man gyud ang kasaulugan nila sa ika 500 years nga kasaulugan sa ilang pagka-Kristiyano sa pagdawat nila kang Magellan, sa pagdawat nila sa Senyor Santo Niño. Mga igsoon, nagsaulog ang Pilipinas karon sa 500 years. Sa ato pa 500 years na naulipon ang Pilipinas sa Kristyanismo nga pagtulunan, sa pagtulunan sa mga Diyos-Diyosan og mga rebulto. Wa gyud makaila sila. May pakuno ang baka, mga igsoon, kay nakaila pa sa iyang tag-iya. Ang asno nahibalo sa iyang pasungan, sa iyang agalon. Apan ang Israel, ang akong katawhan, matud pa ang Israel, apan ang Israel nga akong katawan, wala makaila kanako. Mo ni subo kayong nahitabo ron. 500 years nang naulipon ang Pilipinas sa Christianism religion, pero wa gid sila kaila sa ilang tinuod nga Elohim. Pero nasayod ko, mga igsoon, nga ang atong Elohim, ang Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, pabilin nga nakaila kaninyo kinsa ang mga Israelita nga naa sa Roman Catholicism, kinsa ang mga Israelita nga naa sa Iglesia ni Cristo, kinsa ang mga Israelita nga naa sa mga born again, kinsa ang mga Israelita nga naa sa saksi ni Jehova, kinsa ang mga Israelita nga naa sa Baptist, kinsa ang mga Israelita nga naa sa mga Pentecostal, nakaila ang Elohim kaninyo. Ang Elohim ray mutawag kaninyo inig abot unya sa tukmang panahon nga kamo iyang tawagon. Kay wa man kunoy makaduol kaniya gawas kon ang amahan mo paduol kanila ngadto kaniya. So wala tay mahimo sa tong kabulingon sa pagpangabig og tao, dili kitay mukabig og tao. Ang Elohim mo'y nakaila kinsa ang iyang karnero. Ang iyang karnero makadungog siyang tingog, mutuo og mudawat kaniya, mutuo og musunod kaniya. Mao na ang ilhanan siyang karnero. Okay, atong padayonon sa bersikulo 4 sa Isaias 1:4. Alaot ka o nasod nga makasasala, katawhan nga malapason kaayo og dautan, kaliwat nga mga tikasan, mao gini. Kaliwat nga mga tikasan naagi nas Pilipinos mga kaigsunan. Kanang mga pagkatikasan naagi nas mga Pilipino. No? Naa. Manang di nato gyud mailimod ning pagkatikasan. Alaot ka o nasod nga makasasala, o sana ang Pilipinas makasasala nga nasod, masimbahon sa mga rebulto, mga Diyos nga kahoy, bato ug semento. Katawhan nga malapason sa balaod, number 1 gining Pilipinas mga igsoon, kay makigdebate man gyud paglaban lang sa baboy. Katawhan nga malapason kaayo og dautan. Nya kaliwatan sa mga tikasan, ang atong mga politicians puro tikasan. Why politicians nga di tikasan? Kaliwat man tas mga tikasan. Mga negosyante, mga tikasan, kay kaliwat lagi tas mga tikasan, mga igsoon. Gisalikoy ninyo ang Adonai, ang balaang Elohim sa Israel, og mitalikod kamo kaniya. Apil gyud lagi ang Pilipinas. Talikod man ta. Mitalikod ta sa atong Elohim, ang Elohim sa Israel. Kaya ang atong gisimba ang Elohim, ang Dios, mga Dios nga gikan sa Roma. Bersikulo 5. Ngano magpadayon man kamo pagsukol kanako? Anong padayon man kamo pagsukol kanako? Gusto ba kamo nga dugangan ang inyong silot? Israel, nalukop na og samad ang imong ulo og ang imong kasing-kasing, lakip ang imong huna-huna, luya na kaayo. Matod pa sa bersikulo 5 mga igsoon. Angay nagyud unta nga maghinulsol ang mga Pilipino, mga kaigsunan. Kay grabe na, nalukop na sa samad ang atong lawas. Tungod sa atong mga kasalanan, pagsimbag Diyos, o mga kasalanan nato sa pagtuo, pagdawat nato sa mga doktrina, sa mga reliyon nga atong gipasakupan, kay walay sakto ni anak. Gikan sa Katoliko ngadto down to the born again Christians,
walay sakto niya nga pagtulunan, mga kaigsunan. Wa kay mapili. Gikan sa pagkatoliko, balhin kag protestante, revolto ray nawala. Pero ang bakak nga doktrina mao ra gyapon. Ang inyong batasan, katoliko kaog baboy, kamo gyapon kaog baboy, way nawala. Palahubog katoliko, protestante palahubog gyapon, way nawala. So sa may nawala ninyo ba? Wala, mao ra gyapon. So muna na napuno na sa samad. Lagtod tas bersikulo 15 sa Isaias 1. Sa dihang ibayaw ninyo ang inyong mga kamot, dili ako mutan-aw kaninyo. Dili ako mamati bisan pagkapila kamo magampo, kay naduhig sa dugo ang inyong makamot. Mabitaw nga sa ibabaw ni ini mga igsoon, dili na mamati ang Adonai, di na mutagad ang Adonai sa ilang Shabbat, ang inyong adlaw ipapahulay, ang inyong mga pista, ang inyong mga halad, dili na nako dawaton. Sa ato pa, bisan pag magsyabat ka, bisan pag magroskodis ka, bisan pag maghalad ka, dili na dawaton sa Adonai. Kung mamumuno ka, bisyoso ka, palahubog ka, sugarol ka, babaero ka, kawatan ka, hugawan ka, salamangkero ka, baranganon ka, ang gusto sa Adonai hingpit ang pagsunod ug pag-alagad kaniya. Samtang nagtuman ka sa balaod sa adlawng igpapahulay, samtang nagtamod ka sa adlawng igpapahulay, samtang nagtamod ka sa roskodi, samtang nagtamod ka sa iyang mga kapistahan, nan likayi sad ang makapahugaw sa imong espiritu. Likayi sad ang mga makapahugaw sa imong espiritu sama sa bisyo, pagkapalahubog, pagkakawatan, pagkasugarol, pagkababaero, pagkasalamangkiro, unsa pang mga daotang bisyo, pagkamasimbahon sa Dios-Dios, pagkatikasan, likay sad na siya mga kaigsunan. Kinahanglan hingpiton ta ang atong pagsunod sa Elohim. Namanggoy uban na Shabbat ray gisiguro, adlaw igpapahulay ray gisiguro, pista ray gisiguro, pero bisyoso lang yapon, palahubog, babaero, kawatan, butangiro, kriminal, mupatay lang yapon tao. Di na mo'y gusto sa Elohim. Kay mo na nahitabo mo na iyang gisaway sa Isaias, sa ibabaw na yung mga bersikulo ikan sa mga bersikulo 11 nga pa 14. Para nga dawaton sa Elohim, kinahanglan hingpit ang atong pagsunod sa iyang mga sugog balaod. Hingpiton ang pagkabalaan sa lawas ug sa kalagog sa espiritu. Limpyuhan ta ang atong lawas ug espiritu. Kay diktuta mo ka og baboy, pero sugarol naman ta. Di mo ka og baboy, pero kawatan. Di mo ka og baboy, di mo ka og alimango, di mo ka og pasayan, pero palahubog na dako. Maurang yapong istorya, maurang kwentaha. Giilad na gyapon nimo imong kaugalingon. Ayaw ilara imong kaugalingon. Kaloy ba? Kaloy inyong kaugalingon oy. Kamo uban yang mga mesianik na mga pilki. Kaloy inyong kaugalingon. Dili kay Shabbat kay sigurohon. Di mo ka og baboy, pero palahubog na dako. Di magsilbi. Versikulo 16, panghugas kamo o hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Hinluin ang inyong kaugalingon gikan sa kahugawan sa baboy. Hinluin inyong kaugalingon gikan sa bisyo, gikan sa pagkakawatan, pagkapalahubog, pagkamamumuno, pagkakawatan, pagkakasugarol, pagkababaero. Hinluin ang inyong kaugalingon. Hunong na sa pagbuhat og dautan. Panghugas kamo, hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Hunong na sa pagbuhat og dautan sa akong atubangan. Hangyo na yung Adonai nini. Hugot kayo ang hangyo sa Adonai, hunong na sa pagbuhat og dautan sa akong atubangan. 17, og buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, og tabangi ang gidawdaog, panalipdi ang mga ilo, og labani ang mga byuda. Nakatuman aning bersikulo 17, ang nakatuman niini way lain si Rapi Tulpo, mga igsoon. Kaya sa 17, buhata ang mayo, patunhaya ang hustisya, tabangi ang mga gidawdaog, panlipdi ang mga ilo, labani ang mga byuda. Sama ni sa gibuhat ni Rapi Tulpo. Sa ato pa, si Rapi Tulpo mo'y nakatuman aning bersikulo mga igsoon, kay naaman siya sa kapangyarihan sad, naaman siya sa media, naapot siya kwarta, nasa mga sponsor. Kita gusto nato ni apply, pero wala mo tayo kapasidad nga makapanalipod sa mga gidawdaog. Wala tayo kapasidad, wala tayo kwarta.
Ha? Mga igsoon. O 18, nag-ingon nga dunay ngari kamo og maghusay kita. Bisag unsa pa kapula ang inyong sala, maputi kini kayo. Bisan pa kinig dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Niya ang paagi sa paghugas o paghinlo, mga igsoon, ha? Kay nag-ingon nga dunay wa gid ay sala nga di mapasaylo. Munang ayaw ninyo hukmi inyong kaugalingon nga moingon mo wa na mo'y paglaom. Walay sala nga dili mapasaylo, mga igsoon. Bisan unsa pa kapula kuno sa inyong sala, papution kini, mga igsoon, sama sa balhibo sa karnero. Ha? Bisan pa pula ang inyong sala, maputi kini kayo. Dagtong pula ang imong sala, papution sama sa balhibo sa karnero. Basta ang kondisyon, muduol ka sa Adonai Yeshua, makighusay ka kaniya, isulti mo kaniya ang imong makasalanan, isugid mo kaniya ang imong kasalanan. Ha? Imong dawaton nga ikaw nakasala, ikaw makasasala. Ha? Dawaton nimong ikaw malinapason sa iyang mga sugog balaod. Og imong tuuhan si Adonai Yeshua nga siya lamang ang bugtong makapasaylo sa imong mga sala. Og imong dawaton siya, og imong dawaton siya isip imong manluluwas, og imong isugid ang imong mga sala ngadto kaniya, mga kaigsunan. Ha? Unya dawaton mo siya nga mao ang imong personal nga manluluwas og hari sa imong kinabuhi. So niya ang pamaagi sa paghugas o paghinlo sa atong mga sala. Buhat 2:38 sa pagkadungog niini, buhat 2:37 ngadto sa unahan 39. Sa pagkadungog niini sa mga tao, daw gikumot ang ilang kasing-kasing og giingnan nila si Kefa og ang ubang mga apostolis, mga igsoon unsa may among buhaton. 38, unya miingon si Kefa kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpalusbog sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach aron pasayloon ang inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa sa Elohim nga mao ang Ruach HaKodesh. Mao na ang gisulti ni Adonai Yeshua. Mo nay pamaagi sa paghugas sa atong mga sala. Ha? Hinulsulan kuno nato ang atong mga kasalanan. Confess your sin, mga igsoon. Confess that you are a violator of the law. Ha? Mo na imong isugid. Gahi kag ulo, supakan kas balaod, makasasala ka. Imo nang isugid sa Adonai. Unya magpalusbog ka, maghinulsol ka. Unya magpalusbog ka diya sa tubig sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach aron pasayloon ang imong mga sala. Bisan ang imong sala gikan sa gitawag nilag sala nga panulundon, gikan kang Adan o kang Iba, pasayloon ka sa ngalan ni Adonai Yeshua ug madawat nimo ang gasa sa Elohim nga mao ang Ruach HaKodesh. 39, kay ang saad sa Elohim alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atoa sa layo. Ha? Apil ang Pilipinas. Ang tanan nga atoa sa layo. Sa ato pa apil ang Pilipinas, mga igsoon. Ang tanan nga pagatawgon sa atong Adonai Elohim ngadto kaniya. Sa ato pa kadto pong tawgon. Kadto lang tawgon ang tanan nga pagatawgon sa Adonai Elohim pag di ka tinawag. Kung dili ka tawgon gyud sa Elohim, di ka tinawag. Di ka tinawag sa Adonai. Wala gid kay labot. Wa gid tay mahimo sa imong kaluwasan. Pero giun sa manimo paghukom nga wa kay labot. Unsa ilhanan nga wa kay labot sa pagtawag sa kaluwasan? Kay bisag nakadungog ka aning mensahe, tig-ang imong kasing-kasing, way pakialam. Wa kay pagtagad. Daw para nimo padayon nang gyapon ka sa imong reliyon, padayon gyapon ka sa imong simbahan nga giatinan, bisan nahibalo ka nga maunay akong gipangtumbok ng mga simbahan nga wala sa kamatuoran. Ilhanan lang na nga di ka tinawag. Kaya kung tinawag ka, tulisokon ka man yun sa imong konsensya. Di ka yun makatulog, mangita ka yun sa kamaturan. Versikulo 40, naghatag si Kefa og daghan pang mga pagpamatuod kanila og miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotang katawhan. Mga kaigsuonan, iya tag paningkamot
sa pagluwas sa atong kaugalingon sa silot nga ipahamtang sa daotang katawhan sama aning COVID karon mga kaigsunan. Nga wa ang COVID tinuod dili makakahadlok, dili ang kalisangan ang COVID. Nanuman pila ray namatay sa COVID. Unsa to? Naminaw ta sa sa atong gobernador Gwen Garcia diri sa Cebu. Matud pa niya mga 6,000 ra. So sa katuig ang namatay 8,000 ra ang namatay sa COVID-19. Sa COVID ikumpara nimo nangamatay mga igsoon sa number 1 nga sakit nga makamatay ang heart attack. Niabot og 38,000 ang patay kada tuig. Gisundan mga igsoon sa diabetes o gisundan sa pneumonia. Mas kusog pa ngano wa man sila magbuhat og baksin para sa heart attack, ngano wa man sila magbuhat og baksin para sa pneumonia nga mas daghang nga namatay sa pneumonia ikumparar sa namatay sa COVID. Ang COVID mga igsoon dili kahadukan kung mauna nga ang namatay sa COVID na aras 8,000 samtang ang namatay gikan gyud nga record gikan sa PSA, Philippine Statistics Association mo today? Authority, Philippine Statistics Authority. Kana nga record sila naghatag ana nga result nga mga 8,000 ra ang namatay sa COVID samtang ang namatay sa pneumonia 38,000. Ang sa diabetes mas labaw pa, ang namatay sa TB mas daghan pa, ang namatay sa heart attack mas daghan pa. Ano man sila magbuhat o vaccine para sa pneumonia, para sa diabetes? Anong diri man nag-focus sa COVID nga kamay ra man ay namatay na ini. Unya 99% pa gyud ang recovery, ang naka-recover gikan sa COVID. Sato pa dili kahadlukan. Pero unsay makamatay karon nga angay natong kahadlukan mga igsoon, ang protocol sa COVID nila mao nay makamatay sa tao. Pero ang COVID di makamatay ka ng protocol. Mo nang gitawag na ni Dante Maravillas protocol. Muna nga di ni tiyaw ang COVID di kahadlukan, pero ang protocol di ka mapresyon nga naman. Tiyaw mo na pogsong kag pabaksin. Face mask gika, pag facial gika, daghang pang protocol, lisod-lisoron ta, lockdown pa ta. Mao ni mga igsoon, iya tag paningkamot sa tong kaluwasan karon. Dili lang kay ang COVID kahadlukan kundi ni apay mga umlabot nga makatalagman sa linog, bagyo, pagbutos mga volcanic eruption unsa pa diya. Muni angay nato nga atubangon. Moabot man ta ni anang mga matang sa katalagman. Iyayatag paningkamot sa pagluwas sa atong kagalingon. Sa silot nga ipahamtang sa daotang katawhan unya. Muna ngingon ni Apostol Pablo, maghinulsol ka, magpabautismo ka sa ngalan ni Adonai Yeshua aron pasayloon ang imong mga sala ug madawat nimo ang gasa sa Ruach HaKodesh. Magpalusbog ka sa tubig sa ngalan ni Adonai Yeshua. Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotang katawhan. So ang pagluwas sa atong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotang nga katawhan mao gyud ang paghinulsol ug ang pagpabautismo sa pagpalusbog sa tubig sa ngalan ni Yeshua Misaya. Mo nay angay nimong buhaton. Mga igsoon, isugid nimong sala. Ang kuna nga ikaw makasasala. Ang kuna, admit that you are a violator of the law. Admit that you are a sinners. Tapos tuuhi si Adonai Yeshua. Isugid imong sala ug dawata siya ingon nga imong personal nga manluluwas ug hari sa imong kinabuhi. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham Elohi Yitzchak Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matef Gedeon Silva. Magaingon kanyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman ini hangtod sa sunod nga higayon
Mayong hapon kanatong tanan, mga kaigsuonan. Barok haba, Bishem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Kag hamatsot natong tanan, mga kaigsuonan. Kag hamatsot. Shalom, shalom.